Hello mga papang may buntag sa tanan, medyo saka na ang adlaw, no, so hayag na kayo pero walking siya punta sa para sa kabaguhan, no. Kining ako ang vlog, gamay ra nga mayinumdum, no, alang dahil ni sa mga adult nga mga tao, legal nga edad 18 pataas, kay naay mga istorya na ako diri nga mga kabahin og druga, no. So karon buntaga tuguti ako sa pagpaambit sa nga ang usa ka adik wala gayud siya katagbawan, no. So ang ako kuan dire ginahatag information objective nino para sa tanan, para sa kaayuhan. Dayon subjective pod akong ginagamit, akong kaugalingon, akong example tungod kay usap ko sa biktimaan, no, kaning gitawag nga droga. So nga naman nga ang usa ka adik kulay ka tagbawan, no, sa akong experience pag makapalit gani ko sa una og droga, ako na siyang gamiton, no, ako na siyang suyupon, akong gamiton. Dayon mangita po kog kinsa ako nga mapaulian sa ako ang gipalit, no, akong paulian kay mao lagi ibutan na to daghan akong napalit. Dayon siyempre paulian ako, dayon gamit po ko. Dayon ang usapod sa lain nga bahin pod, kung wala po ko'y droga nga napalit, mangita po kog droga. So inana, no, so wala siya kapaingnan, no, wala katabawan. So kada adlaw siging gamit adtos barkada, inom, way pulos. So so lisod kayo ang kinabuhi sa usa ka adik, no. Munang pabalik-balik na siya, ton may buntag ton, pabalik-balik na siya, ang iyang bisyo pabalik-balik, sige ra pabalik-balik. Pagkabuntag mata usay dili nakaligo, di na mubuhat sa obligasyon tungod kay ganahan siya nga moadto din siyang barkada. Dayon mugamit na pud sila, no, gamit na pud. Dahil pag-ugma maor Japon, pag humang gamit inom na pud. So walay katagbawan ang usa ka adik sa paggamit og droga. So ang mahitabo pagkapoy na kayong lawas, igo ra na mo pahuway og usa ka adlaw, duha ka adlaw. Dayon balik na po, no, balik na po sa iyang bisyo nga naandan. Mao ang paggamit sa droga. So kung imong atong pamalandungan na siya, no, atong pamalandungan, wala gud siya ikahatag nga maayo sa kaugalingon, no. Una ngano, sige ra kang gamit kada adlaw tuas barkada, nalimtan na nimo ang imong obligasyon sa imong panimalay. Kadua, mao'y importante pud kayo, no, nalimtan na nimo ang imuhang mga anak, imong pamilya kung usa ka pamilyado, no. Ikatulo, maapektahan ang imuhang trabaho sa imuhang kaugalingon, maapektahan ang imuhang pamilya, maapektahan ang imuhang pisikal nga mga kuno panglawas tungod kay ang usa ka adik magkaniwang ang isa, no, magadeteriorate ang iyang lawas tungod kay wala gana mukaon, sige rag pulaw, feeling wala ginakapoy, pero ang tinuod ay, no, guba na kayo ang iyang panglawas. So mao na, no, akong gipahinumdum lang ni siya
makita ninyo ilabi na katong nag-antos pa sa ilahang bisyo karon nga nanghinahanglan og tabang. Paminaw lang mo sa kuang vlog no para mahatagan mo guidance kay ako number 1 ako daanan ni usa ko ka biktima sa droga nga kinahanglan ato guni siyang overcome no sama na ako nga ako gud gi paningkamutan pag overcome ang ako ang addiction sa droga. So kaluyan sa Ginoo nakalingkawas ko no. So mao ni ang akong gibuhaton ako ko di paambit sa inyo para kay dili day imposible ang pagbago no. Posible kaayo ang pagbago sa kaugalingon. So kinahanglan musubaybay mo imbitaron ta mo musubaybay sa akong vlog no para naamoy guidance nga inana day na. So ang sa ka-addict pwede day magbago no. Dili ta musunod sa unsay naanda nato unsay naanda nato o gipangbuhat nato sa tuang bisyo no nga diin kita nadaot ang atong kinabuhi tungod sa pabalik-balik nga dili maayo nga gipangbuhat nato sa atong kaugalingon labi na sa droga. So ana lang kinahanglan aduna usab kay determinasyon sa kinabuhi no nga magbago ta o mao na ning panahon nga mo desisyon ka sa imong kinabuhi kay dili ni siya tiaw-tiaw ang pagsulod sa bisyo no. Primero makaingon ka nga alam kayong bisyo pero sa katapusan dahil no, ikaw ang kaluluoy imong kinabuhi mo luoy kaayo. So munang maningkamot ta ug dili na to kalimtan ang pagampo. Ako guna sige na balik-balik kanunay no ang pagampo tungod kay para atong para tagaan ta guidance sa Ginoo no nga iya putang tabangan sa ato ang struggle sa kinabuhi labi na sa addiction. So kining tanan mga papang posible kaayo ni siya nga mabuhat nato no ang lakaw para sa kabag-uhan. Not literally nga maglakaw ta para sa kabag-uhan no. Bisan asa ta dapit atong paningkamutan nga paingon ta dinha sa kabag-uhan no. Dili na nato dungagan pa ang problema sa atong pamilya, problema sa komunidad. So karong adlaw maon lang na akong ipaambit no. Ugma na pod o sunod nga mga adlaw kita-kits ra ta sa akong vlog aron kanunay ta ma-update labi na katong mga nag-antos sa ilahang bisyo no nga ganahan jud magbago sa ilahang kinabuhi. Naalang ko diri mupaambit ko sa akong mismo nga kinabuhi, muhatag ko og advice para sa kaayuhan sa tanan no, para daghan ta nga naka-recover sa usa ka addiction sa droga no. Ako kung inyo kung pangutanon dili ko proud nga nahimo kong addict no. Proud ko nga nahimo kong usa ka recovering addict. Ako na siyang nalampasan ang akong bisyo, akong naundangan. Dayon pag mayon ko I am an addict, usa ka addict. Usa na sa kapag-akseptar sa kaugalingon no, sa mata sa Ginoo. Nga ako usa ka makasasala. Ang akong gipangbuhat kaniadto sayop. Dayon karon anak-anak ko sa maayo o normal nga paningabuhi no. Mapasalamaton kay ko ani nga usak kini siya sa mga butang nga gihatag sa Ginoo, gasa nga gihatag sa Ginoo ang kabag-uhan sa ako ang kinabuhi. So manginaot ko nga nakapaambit ko ninyo karong adlaw sa unsay maayo nga buhaton sa kinabuhi no. Ato lang to siya pamalandungan o mga papang ayaw kalimot sa pag-subscribe po sa akong channel, like and share para daghan ang malamdagan no. Kabahin sa unsaon pag overcome sa usa ka bisyo sa usa ka tawo. So manginaot ko nga mulapnag og i-share po ni nato sa uban no. Kay kini tabang ni para sa atong kaugalingon ug para sa tanan. Daghan kayong salamat mga papang. Magkita-kits na punta sa sunod na akong vlog.
Thank you so much. God bless us all. Bye bye.